Apay masigug ka? Yun na. Tugan. Anya lang iisnan kagagapo na rin. Duwa nga mo gumogo sulwag ta tatoy. Kakaisuna nga mabibisin. Nakanda nga nangaldaw. Hanak pa nga ng migat. So nga sulwag ta tatoy. Punayo no. Saktat-tati makasolo. Ati nga mo gumogo. Masolok ta tatoy. Mo gumogo. Awan. Anya man brand dutuin niya. Wala man yan ang mapangkama ki resort. Opo. O, di paborito. Kat mo? Apay? Kanya ka ba? Kanya ka to? Ano di? Ang daming mata. Awan! Pagbibiyang mo. Mata? Pagbibiyang mo yan eh. Ala! Di na ta kanina dalang rumagumagunan. Palang ito nga makialam. Kahit ko lang bit nga maraman gumamit ata, oy. Hindi niya malatan apagad anong ata. Nga, ata. Awan! Kahit ma? Haan! Baala ka. Nalagtatakon nga mga timogo-mogo nga kwartang taisi. Dahil bunto man yung aming nga panagpilamo. Hindi talaga nila. Mga bad trip ang bad trip na pa ito tangalta. Pumana ka to yan. Pang maapal ang ataya. Hindi nagyan na. Awan! Napoy nga natanggal. Basta ka dong ka teki sa balay. Kaya napudot ulok tata. Madik kaya? Oran na lamesa Ang ata. paborito. Madik kaya? Madik kaya ito maninom tinalamis. Lalo na napudot ti ulok. Kapag nagimas pimugo-mugo. Sumabsabay ka pa iti pudot ti ulok siga. Kumana ka kumatoy. Nabatrip na katandaan. Nabatripin na di pagkat alata mo. Kanyam lata. Sure ka bagang ko Why? na imot ako. Imot-kumot talaga. Isidro mo aming nga makan. Pumano ko tinong gabi. Yan nagyan na ata. Isiri mo ata ulo. Na makastro. Ano talaga ata? Awa. Hilib ba? Dadilim ka na to. Hanta sa lupong ko. Apay masigug ka? Yun na. Tugan. Masigug ka? Ang dami is. Kasi ano ka naglamis mo din inuman? Nga maro rin. Lagdiretso tara. Bukod na amin sa nga jelly is na. Hindi ma. Oo, pagbibiyangan niya lang natin inak ah. Lawan. Wala ko to. Wow! Tangtangsit ka mo, bakot. Aray, mango pa yata? Mango balot flavor ha? Ako. Nagkataon Uwag yan to. Imot. Kataon lang na tangag. Pada kami nga buti mo bumuho na. Napalan naman eh. Nakangingila pa yung Marisa.